Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis, ug sa tanan din ginitong Sibya na kiabot. Ako ug yun nga greetings og timbaya sa atong mga mananagat, ingon man usab sa atong mga mag-uuma. Apan labaw sa tanan, special greetings na ko yun sa atong birthday celebrant kagahapon, ngadto kang Deputy Speaker Congressman Henry S. Waminal. Kong happy birthday, yun, belated happy birthday. Nalipay kayo ako sa imong nahimo sa segundo distrito. Imong gihimo ang pag-ayo sa mga dalan, paghimo og mga eskwelahan, paghatag og mga sakyanan sa itong mga kapulisan, ingon man usab, ambulansya ug uban pa. Nalipay kayo ako sa imong gihimo, imo pod nga gihatagan ang Archdiocese sa mga improvements. Salamat gyud kaayo. Ang eskwelahan diya sa Sinakaban, dina sa St. Joseph High School, naghimo usab si Congressman Waminal sa iyang kaugalingon nga kwarta ang iyang gihatag, kaya dili man pwede nga pundo sa kining kongreso sa gobyerno. Munang mikuot siya sa iyang kaugalingon kwarta o mihimo o building nga eskwelahan diya sa St. Joseph High School dina sa Sinakaban, Misamis Occidental. Usbon ko, Congressman Henry S. Waminal, belated happy birthday. Ang tibuok nga Archdiocese sa Osamis, sa mga kaparian o mga kamadrihan, o ingon man usab ang mga laiko nga mituo sa imong leadership, ingon, happy birthday. Happy birthday, Congressman Henry S. Waminal. Karong pong adlaw, pitsa 12, Lunes, ako pong greetings. Happy Fiesta sa taga Zamboanga City, ang ato nga patron diha, ang Nuestra Señora La Virgen del Pilar. Daghan ko kayong mga tao mo anak din ha. Pero ambot ko, nining pandemic, daghan bagyapon ang muadto. Pero ako sayod nga niadtong mga ordinaryo nga mga adlaw nga wala pa ang pandemic, daghan ko kayong mga tao mo na nga ngadto kang Archbishop Romulo de la Cruz, ang Arsobispo sa Zamboanga City, happy fiesta. Ingon man usab siyang auxiliary bishop, si Bishop Moises Cuevas, happy fiesta po. Muna nga, kining, mao kini ang adlaw, nga gihatag sa Ginoo, adlaw nga Oktobre 12, unya fiesta sa Nuestra Señora La Virgen del Pilar, diya sa Zamboanga City. Diya po sa Manggal, ako pong greetings, diya sa Manggal, Basilan Province, si Alex, ingon sa ang iyang mama, nga matinabangon kaayo, dina sa Manggal nga anaa diya nagserbisyo sa kapilya ang atong una mo anak yung ko inig piyesta. Nga ako po nga kining piyesta greetings nga ito ni Ma'am Placida Balian. Ma'am, wala naman ka sa Manggal pero mo greet ya po kunin mo happy piyesta sa Nuestra Señora La Virgen del Pilar. Ang ato karon nga ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya sa pagsulti. Pagkadautan gayod sa katauhan nining panahuna, nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas, maoy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Nineve. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao nining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao nining panahuna, kay mipanaw siyag katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Hunas. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daigo ni kao o Kristo. Mga igsoon pagkaanindo sa tong ebanghelyo. Ang atugong ebanghelyo naghisgot nga ang mga tao mipunsiso kang Hesus. Nindot kayo nino kanabang natay hungry to listen the word of God. Mi adto sila kang Hesus. They came together and they were with Jesus because the people knew that they wanted to hear the word of God.
Ug mao kini ang opening statement sa tong ebanghelyo karon. Nagpunsisok ang mga tao libot kang Hesus. Pero doon na po'y lagi sa pundok lagi na yung mga lain og mga panghuna-huna. Sa naglibot nga busto nga mamati ni Hesus, doon na po'y pundok nga ningon nga murag wala kay sila mutuo og ningon sila nga hatagi pa kami og lain nga mga milagro. Mao na nga ningon sila, ningon nga tong Ginoo, pagkadautan gayud sa katawhan nining panahuna, nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niatong milagro nga nahitabo kang hunas. Gusto pa manggod sila nga mangita gyud og laing milagro aron mo prove that Jesus is the Son of God, that Jesus is not only truly human but also truly God, truly divine. Nga mao na nga gusto sila nga mangita pag laing milagro. Kinibang tao ba nga dili mo tuo, bisang pagpila ka milagro ang imong buhaton tungod kay gahi na sila kasing-kasing, dili gyud na mo tuo. Muna nga ningon si ningon na nga tong Ginoo sa ebanghelyo nga wala na yung milagro. Unya iya dayon gihatagan og sanglitanan bahin sa kining usa ka rayna sa habagatan nga miadto aron lang pagpaminaw sa makinaadmanon nga mga istorya, mga pulong ni Solomon. Og ningon ang ebanghelyo, duna pay mas ni Solomon dinhi kaninyo. Og kini nagpasabot nga si Hesus mao ang mas dunay dako nga kinaadman kay siya, dili lang tinuod nga tao, tinuod usab siya nga Dios. Og tungod ni ana mingon siya ibaluy dinhi nga ani ay labaw pa kang Solomon. Muna nga ningon nga tong Ginoo naminaw manggali sila sa mga pulong ni Solomon, ug sa dihang nakadungog sila sa pulong ni Solomon, naginulsol sila sa ilang mga sala. Pero ang bag-ong katawhan karon, gusto pag yun o lain nga milagro, pero wala na'y laing milagro nga ihatag tungod kay kon ang tao gahi galig kasing-kasing, dili yun na mutuo. Muna pareha po na nga bang imong istoryahan bahin sa Eucharistia nga naang transubstantiation nga ang bayhon sa pan o ang bayhon sa bino mamahimo nga tinuod nga lawas ug dugo, lawas ug dugo sa tong Ginoo. Pero niadtong dili mutuo, wala gyoy lain nga milagro pa nga muhimo kanila nga mutuo. Muna nga kining mao kini ang sanglitanan nga gihatag karon sa tong ebanghelyo. Unya giingnan pagyud sa tong Ginoo nga dunay mas pa ni Hunas ang iyang ipasabot, nga doon na pa'y laing tao nga mas panihunas, ug maukin ni siya ang atong Ginoo nga Hesus Kristo. Muna ba nga, sa atong kinabuhi, kinigong pagtuo, ato mong guning dawaton. Kinanglan yun nga, kita mudawat sa pagtuo, o kinahanglan yun nga, puno ang atong pagtuo. Ang importante lang yun, ani nga, ang response sa atong pagtuo, mang yun ang pag-usab sa atong kinabuhi. Kung ikaw, mituo pero walay kausaban sa imong kinabuhi, layo yun kaay ng imong gipakita nga pagtuo. Kay ang pagtuo, ubanan man yun sa buhat. Unya, ang awhag yun sa itong Ginoo, ang awhag sa itong ebanghelyo karon, mao man yun ang paghinulsol. Dili kay pagpangita og laing mga milagro, kundili mag-usab kita sa itong kinabuhi. Kay kada adlaw, sa panahon nga ikaw mumata, mao na'y labing dako nga milagro nga naitabo sa imong kinabuhi. Bisan pag dili ka katulog, milagro ya po na nganong dili ka katulog. Muna nga, muhalad ta sa tong kaugalingon, unya, musangpit kita sa Ginoo, ug mupaila kita nga kita nagkinahanglan sa iyang panalangin. Kaya kung kita mupaila sa iyang, sa atong gikinahanglan, nagpasabot ka na nga, puno kita sa pagtuo. Unya, mag-usab kita sa atong daotang kinaiya, mag-usab kita sa atong mga pagkabakakon, sa atong pagkahimabay, pagkahinglaki. Namugay uban po nga, kining bisag nakadungog na sa ebanghelyo, mamabay lang yun. Kapag dili ba kontintong usa ka asawa? Nga, di yun na maayo. Kinang lang yun nga imong panggaon ng imong asawa sa kapitos o kahumugaway, sa kalipay o kagool, hangtod ang kamatayon, mubulag ka ninyo, imugin siyang ubanan. Pero maulagi na, gusto pag yun, nga wala siya'y paghinulsol, kung makasala ta, maghinulsol ta. Muna nga, kung ikaw nagkikpuyo-puyo, nagpuyo ka ron sa usaka dili ni mo asawa,
paling kamuti, uy nga, mubalik ka sa imong asawa. Nga kung ikaw po nagpuyo sa dili ni mo bana, paling kamuti, uy nga, mubalik ka sa imong tinuod nga bana. Tungod kay, maumani ang tawag sa panahon, wala na ilaing milagro. Ang dako nga milagro mao, nga kita buhi pa, nakamatapata nining adlawa, huwag ato pang gisaulog ang kaanindot sa kinabuhi. Huwag mao kini ang dako nga celebration, mao kini ang dako nga milagro sa tong kinabuhi. Dili na ta mangita og lain pang milagro. The mere fact that we are still alive is a great blessing coming from God. And because it is a blessing from God, then we should believe and repent of our sins and then do good and avoid evil. Maugid ni ang ato nga pagtulunan sa tong ebanghelyo karon. Ania pa'y mas labaw pa ni Solomon. Ania pa'y mas labaw pa ni Hunas. Ato yung hatagan og pagtagad nga si Jesus mao ang tinuod nga tao, tinuod nga Ginoo, tinuod nga manluluwas natong tanan. Ang importante mao nga kita maginulsol sa tong mga sala. Mao ni ang unod sa tong ebanghelyo karon. Ang ebanghelyo gaawhag kanato nga dili na kita mangita paglaing milagro. Ani ana si Jesus uban kanato. Ato gyud siya nga dawaton uban sa pagtuo o uban sa paghinulsol. Igsoon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsoon, ugma na usab. Ako ding pasalamat ha nga atong gisaulog ang pangilin sa mga payag. Nindot kaayo bisan ang mga tao gididan ta nga mo punsisok og daghan kaayo pero napuno gyapon gyud ang kuta shrine pero with proper distancing mga 300 ka mga tao, more than the 300 pero mo puno gyud unta na nga mga kining 600 to 700 pero sige lang ato yung gipadayon ang ato nga kining pagsaulog sa pangilin sa mga payag paghandom sa itong mga katigulangan nga mga subanin nga nagpuyo sa yano og simple nga kinabuhi pinaagi din na sa pagpuyo sa mga payag nga akong pasalamat yun sa parokya sa Clarín nga gipanguluhan sa ilang kura paroko nga si Father Fred Malalis kay ang ilang sugong nga gihalad para sa sugong sa healthcare sa mga kaparian may kantidad man og 235,000 pesos more unya sa kining didto pod sa Tanggob, congratulations pod ang St. Michael Parish nga gipanguluhan ni Father Ernest Kulanag o ni Father Sandy Comita din ang katawhan uban sa ilang leadership mihalad usab og 210,000 ang sa Clarín 235 ang sa kining Tanggob more than 200,000 unya ang cathedral nga gipanguluhan ni Monsignor Boy Naron mihalad og mga 115,000 sa to pa kining tulo og ang Tanggob ang Oroquieta mga sobra gyapon sa 100,000 mo na nga salamat sa tanang katawhan sa Misamis Occidental ang sa Tudela pod 101,000 pinanguluhan po ni Father Lani Serino. Salamat kay Father Lani uban sa katawhan. Usbon ko, salamat sa Misamis Occidental, sa tanan ng mga kura paroko sa 28 ka mga parokya o mga kwasay paris o mission stations. Salamat kayo sa inyong pagtabang. Unya, ato yung tabangan ng atong mga kaparian. Nya, ako pong greetings ngadto ni Esther Soronda Slin og ni Fortunata Siton Helding Jensen og ni Nori Sala Sarkani. Inga man usab akong another greetings ngadto ni Marlon Patindol sa Ireland og ingon man usab ni Maricel Leong Barkley nga kini siya taga Usamis gyud og karon naa sa Norway uban sa iyang amiga dito sa Norway nga si Vivian. Natong tanan, salamat sa inyong kaayo, salamat sa inyong pagkamatinabangon. Salamat sa inyong paghalad sa inyong kaugalingon. Labi na gayod ang atong choir, pinanguluhan nila ni Elizabeth,
nila ni Ma'am Darcy, nila ni Erwin, nila ni Joey, nila ni Arden, sa tanan gyud dili lang nako mahurot og sulti ang ilang mga pangalan. Salamat kay ninyo sa atong pagsaulog sa pangilin sa mga payag. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria, magdala ka nato og panalangin sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.